dayon ko. Di na siya katindog, di na siya kasulti. Mga 15 to 17 years old. Nga dalagita. Ibaw mo, pag human og deliverance mga kaigsunan, nitindog siya og nisulti. Itong pakpakan ang Ginoo. Grabe, no? Lipay kay nanay, lipay kay tatay, nganuman naulian ang iyang anak. Pero ako sing giingnan, Brad, sis, ikatikay sa to team, ang tibok pamilya. Brad, sis, i-deliverance inyong balay, kaya ang tatay pwede makadeliveran sa iyang balay. Ang deliverance di ay dili lang para ni sa giyawaan. Uy, sa pagtuon mo pater giyawaan ko. Ako kada gabi before ko matug mag-deliverance ko. Yan naman dili tao atong kontra demonyo. Kana imong tapad dili na nimo kontra. Ang atong kaaway mao ang yawa. Kita na ba mo? Mutuo lagi mo yawa. Hoy. Mutuo lagi mo yawa. Nga kita na mo yawa. Tanaw mo siyang tapat. Akong giingnan ang tatay with the help of the team. Ikatikais na to. Sila na'y mag-deliverance sa ilang balay. Amen? Yeah, spiritual warfare. Makigubat man katas do kaaway. Makigubat data. Maman tutudluay unsaon ang unsay right dose sa evil spirit. Ang right dose sa mga demonyo is the prayer of deliverance. The sacramentals of the church. Muna'y right dose nila. Kung sa may right dose, kung hilantan ka, hoy, kung sa'y right dose, biochisik. Magbuinom kag tusiran, o Advil. Kung sakit, imong ngipon. Kung sa may right dose. Ha? O Advil. Advil ba? Oh. Kung giubo ka, unsa may right dose, tusiran. Magiubo ka mo inom kag biogesic. Dunay right med. No. Munang dunay right dose ang yawa, dili katago ang yawa sa prayer of the church. Amen? Nas utso na, no? Oras sa mga minatay. Muna'y symbol nga mag-ampo ta, las utso dyan na siya. Kung may, kung ano nun, mag-ampo ta sa mahal nato nga namatay. Basta las utso. Ting, ting. Yan na. Muna'y wan naman nas ubang barokya, no? Pero bless kita din bagting ganyan na, hinumduman nato dayon. O sa kamanamo, o sa kamagimaya ka Maria, bisag usa lang. Ay, paminaw mo. Lasutso gani, lasutso. Bisag way bagting. Kaya kay sign man na. Kay karaan man ta nga simbahan. Balinsya, wala gani anak. Pero karon, lasutso na, meaning ana, mag-ampo ta sa nangamatay. Atong i-practice dayon ron. Mag-ampo ta ko sa kamanamo. O sa kamagimaya ka Maria, o himaya samahan, alang sa to mga mahal sa kinabuhi nga ni panaw na una nato. Amahan namo, anaan ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman nimong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, hatag kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga daw pasaylo kami sa nakasala ka namo. Kung ayon mo kami tugyan sa mga panulay. Inunualo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anak kanimo.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Alang kato sa mga kalag nato nga mga minahal nga naa karon sa purgatorio. Sa samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Yung alas 12 sad Angelus, alas 6 Angelus, alas 3 Divine Mercy. Kana siya nga simple ra kaayo pero mahimo natong habit, mahimo na natong nature. Amen. Kana mo ipasunod. Bisag kita lang sa ay sa lang pag sangyaw na ato sang i-implement una sa atong kaugalingon. Amen. Maunay kinanindutan nga habit natong mga Kristiyano. Kanunay ka mag-ampo, simple nga pag-ampo lang. Kapoy na ka, 3 minutes lang. Kapoy naman, oy. 1 minute, examination of conscience. Isang 1 minute, i-examine ang imong konsensya. Ang ikaduha nga minuto, kinsay mga tao nga akong napasakitan. Ang ikatulo nga minuto, unsay akong himuon ugma. Unsay akong plano ugma. Ngano man atong way mga plano dugay mo mata. Ang uban po dit na pud ka mata. Simbak ko ka Father, no. Una nga balik ta sa ebanghelyo karon. Ang gipagawa sultis mga tao ang naghatag nimo gahom, ang pangulo sa mga yawa. Grabe accusation nila, no? Kinsa may pangulo sa mga yawa nga nasuwat sa Biblia? Si Beelzebul. Kinsa to? Beelzebul. Beelzebub. Ano ingan niya? Prinsipe na siya sa mga yawa, si Beelzebul. Karon lang nag-exercise ko usa ka possess. Akong ipangutana ang demonyo. Kaya ang exorcist, makakuman. Bawal makigdialog sa mga yawa. Mayroon ka, kumusta na ka dia, Beelzebul? Niit na yu? Okay ra lagi ka na sulod. Wala ka limut da sulod sa tao. Bawal makigstorya sa demonyo. Pero ang exorcist, makakuman sa demonyo. In the name of Jesus of Nazareth, tell me your name. Kaya ganina, kita pa ang pipila ka mga pasyente, ngawa mo uli, ningon ang yawa, I am Beelzebul. Tinuod yun ay naa si Beelzebul. Tinuod nga dunay yawa. Kinsa man is Beelzebul? Gluttony, ang nagpaluyo sa sobra nga pagkaon, sobra nga pag-inom. Gluttony. Hindi po sayop ang mag-inom, ha? No. Ang sayop, sobra. Sobra nga kaon, sobra nga inom, mao nay gluttony. Ang nagpaluyo ana si Beelzebul. Nasabtan ninyo? Ang yawa nga nagpaluyo ni Ana, nahiyawa. Ganina, mooy akong na-encounter before, mga alas 5 ko na human, almost 5, before ko ni Anhi dinhi sa Garcia. So, abin ninyo kining mga karakter nga naa sa Ebanghelyo nga mga yawa, na-encounter na nato na. No? Dinhi sa exorcism and deliverance, makita nimo unsa ka tinuod si Kristo. Unsa ka tinuod ang sakramento ni Kristo. Unya, doon ako'y basahon
Usa kini ka usa ka exorcist na obispo na karon si Bishop Marvin Masida, Diocese of Antique. Gikan ni siya sa Biliran. Chief exorcist siya sa Naval, Leyte, sa Biliran. Yang message sa tanang mga pari. Nindot kaayo. Inawan ninyo ha. My dear priest, by virtue of our ordination to the priesthood, we receive the mandate and authority to teach, to sanctify, to govern the people of God entrusted to our care. Sa itong tulong mission sa pare, authority to teach, to sanctify, to govern. Tulo na. Sa pagtudlo, sa pagsanto sa katauhan, sanctify, o sa pag-govern, sa pagdumala sa katauhan. Maunay among nadawat, kanusanan among nadawat nga mandate, kanusanan among nadawat nga authority, namong tanang kaparian, panahon nga nakadawat ang kaparian sa sacrament of ordination. Matud pa, padayon ko sa gisulti ni Bishop Marvin. At the core of this threefold office of exorcism as practiced by Jesus in the Gospels, the ministry calls us to teach, listening, and catechizing. So, una to teach, ministry of preaching. Sa pagtudlo, di lang sa pagtudlo, sa pagpamati usab. Kaya ang tinuod niya magtutudlo, namati. Amen? Sira kagtudlo, di siya kamamati. No? Dili ta motubo. Padayon ta. Ministry, threefold office. To teach, listening, and catechizing. Unang sa punto per punto nato, sa live sad nako, mag-catechize ta using social media. Ikaduha, to sanctify, to heal the sick through the sacraments. To heal the sick through the sacraments. Abi ninyo, nganong nangasakit tungod kay wa na tamo duol sa sacrament of confession. Ngumpisal ta, panagsa na lang. Kanus aman mo mutawag og pare. No, panahon nga magtinga na. Father, pakumpisal la, Father. Nya gatos pare, o sige, kumpisal lula. Di na nakatingog, Father. Kanus ata mangumpisal, panahon nga di na takatingog. Tinuod, dili. Una nga, sacrament of confession, anointing of the sick, Eucharist, sacrament of healing na siya. Bag-o lang, miaging simana, na siya ko, sa gi-interview ni Father Rudyard, o sa kapari sa Minglanilla, Lipata, kay dunay stage 4, liver cancer. Stage 4. Grabe na. Maglisod na siya lakaw, maglisod na siya tindog, sakit kayo ya tibok lawas. Giingnan siya sa doktor, kinahanglan kag major operation. Nga wa man in town sila'y enough nga budget. Yan niadto siya sa ako talk dito sa Minglanilla. Ako mangipromote ang sacrament. Ang sacrament may makaayo nato. For how many years? Kung ako makalipat, 15 years sila nag-live-in. Human sa procedure, nga gihatag sa pari nila, gikasal sila. Simple ra nga kasal. Kay ba mo ang simple nga kasal? 5 minutes ra jud. Uy,
Ang simple nga kasal. Pwede raman ang kasal, why misa? Pero the best should na yung misa. Example, manimbal lang may father sa lasais niya, kaslam sa likod. No? 5 ra pud ka tawo ang ikinahanglan. Duha ka witness, kamong duha nga magtiayon, ika-5 ang pari. Uy, pila ra? 5. Hindi 5 ra imong pakanon. Nya unsaon man garbosa man ta. Unsaon man garboso man ta, munang hangtod karon wa pa makasal. Hoy, hangtod gani karon wa pa ka makasal, grabe ta ka garboso. Tinoo dili. Ganahan man may father, nga dunay maglupad-lupad nga butterfly. Nga doon na po'y salampati nga buhian, Father. Ganahan man mi, Father, nga busgo nako ang akong mga silingan. Nagkahuman, ikaw di nagka-ramutching sa, nagka-muritsing sa utang. Tinoo, dili. Pwede ra jud i-celebrate nato ang kasal simply. Doon ako'y gikasal, uman sa procedure, nasakit man niyang bana. So dito na ako gikasal sa ilang balay. Nahuman ra dyan. Taas ra kayo yung 10 minutes. Uy, taas ra dyan kayo na. Karon po mo kay Bao? Uy. Oh, pwede naman mo simba. Pwede mo simba lang mi. Alas 6. Nya alas 7, kaslami dito sa Chris, pwede rin yun yung sabuton. Niagi ka po procedure. Hoy, 5 ra. Kana, kana na sa kon, no? Dada sa, habang asa ni mo dada, bisan pagbusgo na ni mo, di na kaabot og mga 5,000 imong gasto. 5 ra kon. Ang requirement sa simbahan na, 5 ra. Hoy, anong, ang maninoy usa na ka baryo, ang maninay ikaduhang baryo. Sino ko maninay padaan? Dako na kay kag simple ra jud kayo, atong gi-complicate ang atong kinabuhi. Ngano man garbuso lagi ta. Inay mo tapad. Nakasal na ka? Sa pari? Kung nga pa ganin na makasal sa pari, garbuso kaita. Uy, mga garbuso. Pwede raman daig 5 kabok. Amen? Unsa gasto ni mo ana? Ya, Father, mauga pon, Father, gikasal lagi sa simbahan, nagbuwag! Mas maayo pa, Father, hindi may magpakasal! Diba? Mao man ay inyong lohika? Anong inyong pasanginlan ang sakramento? Wa mo mabuwag tungod kay gikasal mo, nabuwag mo tungod sa inyo atong garbo gihapon. Ano imong pasanginlan ang sakramento? Ang hinungdan sa inyong panagbuwag kana mang inyong pagkagarbusa. Kanang inyong dako pride. Tinoo dili. Unang ayaw iangin ang sakramento kung ikaw garbuso. Ina nga nagbuwag mi tungod ra jud namo. Kay garbuso man ko, ana, mangita man taglaing i-blame. Di na to gusto nga i-blame atong kaugalingon. Pero karon, kung atong dawaton ang kunon, nga kitang tanan, garbuso, apil ni nagwali, maayo to, oy. Ay, muangkon mong garbuso ta? Eh, nagarbuso ko. Akong tapad, niangkon na pod. Unya tungod ining garbo nato, manang gubot ang atong kinabuhi. Muna nga unsaon nato pag-destroy sa garbo pinaagi sa pagpaubos. Muna nga unsay nahitabo atong maong stage 4 liver cancer mga igsuon. Human sila gikasal, simple nga kasal. Kay baho mo,
completely healed siya karon. Unsay nahitabo niya, nagpa-interview. Dili ba ako'y nagkasal nila? Dili ba ako ang nagpakumpisal nila? Dili pud ako ang naghilog nila. Because all priests are healers. Uy. Kanas Father Alan, Father Dindo, they are healers. Not because of them, because of the sacrament instituted by Christ. Amen? Kung sa giingon ni Bishop dire, akong basahon na, to sanctify, second office of the priest, to sanctify, sa unsang paagiha, ako lipay kay ko karon kay pila ka pari ni Deuteronom sa office na to? Upat, no? Si Father Richard, si Father LL, si Father Martin, si Father Ingo, o si Father Cruz. Lipay kay ko. Kay wa man may gahom sa pag-sanctify ninyo, ang sacrament of confession may makasanctify nato. Amen? Manang upat ka pari ni tabang nako ganina sa pagpakumpisal niya ako, nag-exercise ako, usar may ni-react og taman kaganina. Amo lang gi-series tong usa. To heal, to sanctify, niya, close and open parenthesis, to heal the sick through the sacraments. Basta to? To heal the sick through the sacraments. Ako lang pakapinan, not only to the sacrament, but to the sacramentals. Unsa man sacramentals? Unang atong i-bless karon inyong tubig, inyong asin, inyong oil. Ibisita na ako ang former mayor sa Trento, si Tio Ite, akong uncle. Pag ulang may nagkaila, kahit gano man sila. Sinabi ko, gano. Nga, mayor dito sa Trento, nibisita sila ito yung simana. Nga dito po ko sa Trento yung aging mga bulan. Ningon si Mayor Ite, former mayor sa Trento, Father, human si mong talk dito sa Trento, kay baw ka Father, lipay kay mga tao. Unya, nanimba me, usa ka Domingo anak Father, di, nisinggit deres likod, sige, share siya. Mga igsuon, naayo ko sa holy and exercise oil. Ang akong abaga, nga perting sakita, gihaplasan ako holy and exercise oil. Saba kayo, nagwali dito, naayo ko no siya. Marami, no? So, to heal the sick through sacraments, ako lang dugangan ang isulti ni Bishop because of my experience, and sacramentals. Kamu karon madala ninyo sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay ang sacramentals. Holy and exercise water. Holy and exercise salt. Holy and exercise oil. No? And cross, middle, holy and exercise sacramentals. Dili lang siya holy water. Holy and exercise water. Nanasay ni chat nako, nagpakita siya sa iya video, sa iya tiil. Just imagine ha, ako kumangutanag sa imong i-share. Natinganan lang ko kay ipadadaan ko video niya sa iyang tiil. Doon niya ka tiil. For 8 years. Ang iyang tiil gikurikong. Iyang tiil doon na sa skin disease. Kay ba mo? Nagpa-bless siya sa pari. Nyor, i-bless ang akong olive oil kay naminaw kong Father Darwin. Ingon putong mo, Senyor. Kusa na tinuhuan niyo mo? Nyawa mo nagitudlo na mo sa seminaryo. Pero gitudlo ni
sa atong simbahan. Atong pakpakan atong simbahan, be. God is good all the time. Itong balikon, be. Kung ko God is good, grabe. Ito? God is good. Kung ko all the time, siyempre. Balik ko na, be? Mura magikabuhi mo. God is good, grabe. All the time, siyempre. Kanang with feelings ko no, be? God is good! Minta na gamay. No? All the time! Atong pakpakan ang atong Ginoo. Siya na mo, musinggit ko gamay. No? Ano? Para makamata mo. Taktik ka ba na? Okay. Makamata na. Unang balik ko na ako, sacramentals. Unang nagpa-bless siya, wala siya mong bless ang Monsignor. Doon na may silingan nila, nasama ninyo naka-attend sa talk. Nakapa-bless sila og olive oil. Gitagaan siya. Ibaw mo, pagkadawat niya, pagkagabi, iyang gihaplas sa tibuok niya. Duhan niya katiil. Na-amay siya pagkaugma. Nga naman, completely healed siya. Balik siya sa pari. Umingon siya, Father, tanawa. Okay na akong tiil. Sabay kitambal ni mo, anak. Kadto laging magpa-bless unta ko ni mo. Wa man ka mo bless. Ningon po na mo, Senyor. Sige, kanus amang ka magpa-bless sunod. Akong kaubang exorcist, si Father Alvin Posta. O nilingaw. Okay, sometimes, what tayo appreciation sa sacramentals? Mas mo appreciate pa mo sa inyong habak. Uy. Oo. Pila mo na ka. Ang uban pa dyan, wapa dyan mo surrender. Kaya nabaligya among kabaw ani Father. Nabaligya akong baktin ani Father. Para lang dyan makabalik kong habak. Kasi nitabo makaigsunan. Dahil ni adto nga family ni Father Alvin Posta. Atong pari diri sa Dampas. Sa St. Ignatius Parish. Siya ang kaubang exorcist. Unya, dahil ila biktima, ilalanggi pakumpisal, o gigaan ni Brother Kaloy Abuyabor, itong Catholic Faith Defender nga president sa Diocese of Tagbilaran. Nagdadamas Brad Kaloy og holy and exercise oil. Giingnan niya ang pasyente, Day, kung doon na mo'y sakit, gamitan ng holy and exercise oil. Nasakit man day lang angkol. Nga operahanan sunod adlaw. Nakalimot na ko unsa to'y major operation nga i-undergo siyang angkol. Gihaplasan nila ang portion sa lawas sa iyang angkol nga operahanan. Samtang si haplas, the following day, nawala na ang sakit sa iyang angkol. So, parokyano niya sa Dampas. Sa Saint, ako lang nganlan ha, ang parokya. Saint, ginganlan po na kong pari. Kaya siya mismo ang naka-express ni ini o ni testimonya pinaagi ni Brother Kaloy. Kibaw mo, ang iyang angkol nga operahanan sunod adlaw, wala madayon og opera. Why? He is completely healed. Sakto ning giingon ni Bishop, yung mga pari, maka ayo pinaagi sa sacraments and sacramentals. Nalipay ba mo karong gabi una? God is good. Nagrumble naman mo. God is good all the time. Nibalik ang pamilya, nagpasalamat ngadto ni Father Alvin Pusta. Ningon ang kuan, Father, salamat atong imong oil. Hindi mo to akong oil.
Kakaloy man to. Pero di mo to kakaloy. Holy and exercise oil. Nanawag dayon si Father Alvin Pusta ni Brad Kaloy. Kay completely healed naman. Ang doktor man jud ang ni-decide na dili na ipadayon ang major operation. Nalipay ba mo ron? Pero dili tanan sakit mamaayo. Sakit kaingon sa atong kauban nga dunay natural illness. Ang natural illness, you need doctors. Consult doctors. Listen to their medical advice. Di man tayo mga fanatic na sabtan. Masig din na po kasi na po nundunog og oil. Nahala din na po ko pa-check up. Oy, no, kini radyo akong gamiton. Fanatic ta. No? Balance ta. In medio stat virtus. Sa Latin pa. Ano sa to? In medio stat virtus. In the middle, the virtue will grow. Sa moderate nga kinabuhi, sa balanse nga kinabuhi, mutubo ang mga hiyas nga langit nun. Amen? So, nasyak, o sa ka-exorcista sa diocese na to, Diocese of Tagbilaran. So, padayon ko sa gisulti ni Bishop Marvin Masida. Ningon siya, unsa tong una, to teach, ikaduha, to sanctify, apil anang healing, no? And the third one is to govern, to cast out the unclean spirits. Casting out demons is one of the greatest acts of charity. Nindot kayo sa gingon dito, no? A priest can ever extend to an afflicted, sa mga biktima. So, casting out demons, akong i-highlight ha, ang iyang gingon, casting out demons is one of the greatest acts of charity. A priest can ever extend to an afflicted. Nga karon kay wa naman may mag-deliverance, di ba? Ibaw mo, nibisita ko dito sa Diocese of Masbate. Ang pari dito sa Naro, Kawayan, si Father, ako pangalan na, Cristan Briones. Ingon siya nako, Father, sakit kay kong likod. Nag-pain reliever nako, Father. Gikan nako doktor, Father. Na Father, bisan nag-take kog pain reliever, sakit gyapon akong likod, Father. Nagplano na gani ko, Father, nga dili ka nako padayunon dinhi sa among parokya. Pero mga tao, Father, napuno na ang covered court. Dili na pwede na ako i-postpone, di na ako pwede i-cancel bisag wa ko sa kondisyon karon, Father. Daiban mo na ako, Father, pero sakit ako likod. Sunod simana, Father, mubalik na po kong doktor. Kay, iyan akong pa-injikag morphine. Di ba? High dosage na sa pain reliever. Ko, Father, ay lang ka-offend ha. Di man sayop ang pagdulog, doktor, sakto man. Pero Father, niduol na ba ka sa sakramento ni Kristo? Father, nangumpisal na ba ka? Sige. Father, pangandam diha, kay pakumpisalon ta ka. Mag-talk sa ko sa imong parokyano, Father, ha? Human sa talk sa imong parokyano, pangandam da, Father, kay pakumpisalon ta ka. Itando siya. Nya human akong pakumpisal nimo, pakapinanta kag sacramentals. Motong prayer of deliverance, sacramentals na siya. O ng holy and exercise oil, sacramentals na siya. So ipakumpisal, human akong talk, ipakumpisal na ko si Father, dito mistaas, kamera duha. Gihilog na ko. Human akong hilog, ako sa giingnan, talikod, Father, asa dapit imong sakit,
Kung oppression ang imong sakit, Father, duha ang impact ini. Pwede ka niya ayuhon instantly, pwede po ka niya ayuhon gradually. Ganong instant, Father, kay ligunon niya ang imong pagtuo. Ikaduha, Father, kung gradual sad ang healing, yang gidevelop ang virtue of patience, ang pailo. Father, ako kibawag asa ihatag sa Ginoo nimo ana. Nya kung di po kanya ayuhon, unsa may virtue gi-develop, ministry, embracing the ministry of suffering, no? Ang pagdawat sa realidad sa pag-antos. Kay mao ni makasantos, we are saved not just by the preaching of Jesus. We are saved not just by the healing of Jesus. We are saved by Jesus through His suffering. Grabe, no? Kaya ito mga suffering karon nga wa pakwaas Ginoo, mo na makaluwas na to. Don't complain. Just proclaim. Amen. Kung sa'yo naitabo ni Father Kristan mga kiksunan, ipakumpisal naman ako, gihilog na ako, gipatalikod na ako. Onya, gi-deliverance na ako iya likod. Father, paghuman. Musta, Father? Ana siya. Oh. Father. Wow! Saan sa ka, Father? Wa na'y sakit, Father. Bisag gamay. Og hangtod karon. Gikan kanos atan net, kanos ako netug mas bati daw? October ba? July? Ano napita? July hangtod karon. October, no? October hangtod karon. Present moment. Karon kuan man taron February. March 7 hangtod karon. Tuwa siya hulilan ron. Siya, Father, musta na ka, Father? Siya, okay, Father, dako hulilan. Musta imong likod? Father, praise the Lord. Wa na jud mo balik. Nakagasto na siya 200,000. Father, nakasave day ka karon. Ato rin niya. Makasave na mo ron. Kung sa gisultis Ginoo sa Acts of the Apostle chapter 10 verse 38. Balikan ninyo. Acts of the Apostle chapter 10. Palagi mo maglista. Labog swertres. Paspas kay mo. Acts chapter 10 verse 38. Jesus Christ is anointed by the Holy Spirit to heal all of the oppression of the evil spirits. Ang sagingon niya, Jesus Christ is anointed by the Holy Spirit to heal all. Kasi mingog, to heal some of the oppression of the evil spirit. Yun siya nga, to heal all of the oppression. Nalipay mo wa? Mo nang akong giingnan ng pari, kung oppression imong sakit, Father, iya kang ayuhon. Ngano man, maunay gisultis bala ang kasulatan, Jesus is anointed by the Holy Spirit to heal all of the oppression of the evil spirits. Balikan ninyo, may hinayon na to ha, kaya murag pitok-pitok inyong mata. Sa mga oppression, ay? Ato hinayon ha, Jesus Christ of Nazareth. Tama ko no? Is anointed by the Holy Spirit to heal all the oppression of the evil spirit. Acts of the Apostle chapter 10 verse 38. Grabe eh. Og na-inspire ang pari karon. Iyan ang gihatagan ang mga katauhan sa sacrament. Confession. Grabe. Nag-house to house good siya. Nadaghan kay healing.
Nag-bless yung mga sacramentals. Ganun man, mauy na kaayo ni Father Cristan Briones. Kay dunay sakit nga natural, doon na po'y sakit nga oppression. Saan ang oppression? Sample, usa sa mga cause of oppression nato, sigig mong duol o albularyo. Hoy. Unsa may maka-cause og oppression nato nga balik-balik ato sakit, daghan ta tag kwarta, pero wa ta katigom. Oppressed man ta. Karon si Father Cristan naka-save. Wala na ka. Kaya wala may sakit. Sabay may pa-check up. Completely healed siya. No? Dito pugog Banawa, mga kaigsunan. Banawa, Alliance of Two Hearts Parish. Ang parish priest dito, team moderator nila, si Father Ben Traso, professor nako. Si Father Alex Cola. Alex Cola ba to? Alex Cola do? Ako gi-mention ang kay concrete yun, kay pwede man muribat sila kay nag-live banta. Bakak nang isulting Father Darwin, di na tinuod. Di babay, nga 60 to 70 years old, gikag Chicago. Kay maglisod siya og lakaw. Ang iya nga portion des likod, perteng sakita. Wa man jud mo lakaw. Ikan pa kog Chicago, Father. 1 year na ni akong sakit. Gi-MRI na ko, Father. Normal. Dito sa Amerika na, Father, ha? Sa Chicago kugikan. Pagkakita na ko, Father, nga naa ka sa Cebu. Bago pa kong abot. Jetlag pa si Ruto. Ni dagan din siya sa parokya. Nagpaabot dito sa hagdanan. Nagpawahi man ko kaya pang tao. Wa jud mo lakaw. Yan amugos man jud siya kay perting pingitas ang naong tungod sa kasakit. Nakakumpisal na siya. Nahilog na pud siya. Nikalawat na pud siya sa lawas ni Kristo. Sa Father, pwede ma-prayeran ko nimo kadali. Nananghid ko sa mga pari, hindi naman ako jurisdiction. Ningon si Father Ben, sige Father, before their eyes, kung oppression ni Father, iyan ang ayuhon, instant, gradual, nga healing. Ibaw mo, ang gihatag sa Ginoo sa mga babae from Chicago, instant healing. So Father, dili ba ko special ha kayo kasi kahuna-huna sila. Ang prayer sa simbahan akong gi-pray, Father. Ang sacramentals, ang oil, may akong gitrapo sa iyong likod. Dili na akong prayer, Father. It is the prayer of the church. Amen? Muna nga, matag family na to, naatay usa ka handbook, itong Catholic Handbook of Deliverance Prayer. Ya, kung wa mo ka-avail, ana, ako intaw nang gi-post sa punto per punto stuff. So, ano yung rason, ha? Hindi mo kagamit ni anang prayer sa simbahan. Nalipay ba mo? Wala. Nalipay. No. Nalipay ba mo? Nalipay. Dagway. Na, karon. Pertinang lipaya kay completely healed si nanay. Nakalimot na ko siya ang ngalan. Ako lang gi-share ninyo na para ma-inspire mo to use the prayer of the church, to use the sacramentals of the church. So, gi-inspire ni Bishop Marvin ang mga kaparian. The greatest act of charity ang pag-deliverance sa mga possess. Inanawag na ko, Father, na mga giwaan diri sa akong parokya, Father, diri sa Diocese of Tagbilaran. Itulo na may kauras, Father, nag-ampo ani, Father, wa jud mo gawas yung giwaan eh. Ingon ko sa pare, kinsa may nag-ampo, sutas dulo ka oras, ang akong mga katekista, Father. So, hindi na mo tuo, kaya di man na family member nila. Diyan lakaw, Father, pag-bless og tubig, using the ritual of the church, Father. Using the ritual of the church. Ayan na imong blessing na. Use the prayer of the church, Father. Na kay asin dia, i-bless na.
Mo ni ritual ako isang gipasahan. Gamitan ng holy and exercise sacramentals, Father. Dali ra mo layas ang yawa kung naay mga sacramentals. Maturture man sila sa holy and exercise water. Maturture man sila sa holy and exercise oil. Maturture man sila sa holy and exercise salt and cross. Nalipay mo wala. Yan na ako'y, kuan Father, nag-bless na ko Father. Yawa na ba ko'y kumpisal Father? Usaon man ako Father. Napangayit pasaylo dito. Tara man dito. Luhod. It is an act of humility. I am a great sinner, O Lord. Muna mapildi na tong yawa kung kita mo angkon. Nga kita makasasala. Kaya ba mo? Ako inan siya. Nga karib, Father. Mao ni prayer of the church, Father, may gamita. I-deliverance ang maong pasyente, Father. Hindi ka kuan na sa inyo, ha? Yung kuan na sa parokya, Father, kay puno kay ko sidyol. Yadto niya, i-deliverance. Mga 5 to 10 minutes lang, ni suka ang bata, og naulian. Nabalik sa iyang consciousness. Tiyo, hala, Father, nituo na kong yawa. Yan siya nga, ato-ato rin ni Father, ha? Kanang mga yawa, bitaw, mas obedient pa na sa imong parokyano. Tiyo mo ba, Father? No? Magagahi pa nag-uwi imong parokyano kayo sa yawa. Humo kay unang yawa. Kaya naman doon na kay authority. Kay pari. Anang maong parokyaha. Amen? Nya kita usab, kay we are anointed by the Spirit. Kanong saan nang kahil si Kristo? Because Jesus is anointed by the Holy. Nya kamo, anointed mo. Kita, anointed ta. Yes or no? Kano sa? Sa bunyag. Very good. Mo nang kamo gani adinhi karon, paminaw mo, makaayuta. Naon sa may buhaton na to? Ready na mo? Ready na mo? Unang buhaton na to, practice cares. Unsa ito i-practice? Cares. Confession, adoration, rosary. Grabe kaayo ang rosary. Kaganina, while nag-exercise ko sa mga pasyente, iyang gitudlo ang imahin sa mahal na Birhen. Iyang gitudlo. Ikay na kaingon, ane. Nga anong na-torture me. Grabe kayo sa Mama Mary. Matorture sila sa atong mahal nga inahan. Atong pakpakan atong mahal nga inahan. Usan ako ka altar boy walking possess. Sabi na, usan ako ka altar boy walking possess. Tig-serve na ako sa lungsod, sa baryo, walking possess siya. Ang doorway niya, ang iyang lulo nga albularyo. Ha? While nag-deliverance niya, ningon ang yawa, Darwin, dugay na kaayo me sa ilang kaliwatan. Wa kay katungod Darwin nga mapalayas nama. Amo na siya Darwin. Nya kung we will continue to pray the rosary. Darwin, maluoy ka. Maturture jud mi ba? Kung magampo ning bataag rosaryo, ayaw na siya paampua sa inyong inahan. Kay siya powerful. Kay siya full of grace. Atong pagpakan na tong inahan, be? No? Kumusta ang atong altar boy karon? Ibaw mo? Completely liberated na nga naman, sige siyag ampo sa santos nga rosaryo. Wow. Nya kumusta man mo? Tigampo pa mo rosaryo? Nga ni maningog ding uban. Inig October mi Father, ganang rosary month.
Mag-ampo, paspas po kayo. Magibay ka naman natin ako sa Santa Maria ka sa Diyos. Iampo ka sa Amen. Amen. Agalo na naman. Amen. Uy, ayo ng ampua. Napuyuban niya, o ira po kaayo. Maghimaya ka. Maria. Manang nabat. Uy, ano nabat? Kinangatugman. Shh, naman ako. Kamu na. Namangon po, nanabat. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Unya, ang nanabtan mo po nakatog. Huy, ikaw na. Maghimaya na. Ako na po di. Sa unsa naman ta nga misteryo. Sa nakalimot man ko. Unsa mo ato na to? Balik tas uno. Nahuman na lang gabi, iwa pa sila magrosaryo. Nabuntag na lang. Amay na lang kay daning kamot. Kay ba mo, why maimperno sa mga tao nga nag-ampo sa rosaryo? Bisan unsa nimo kabugoy, ampo na yung rosaryo. Oy. Dili kayo imperno. Bisan unsa nato kabugoy, bisan unsa nato kaway buot, bisan unsa kaway klaro nato, don't forget to pray the Holy Rosary. Yung ikapoy na ka, agunitin na. Agunitan, Lord. Yan naman, it is a holding hands with Mary. Amen? Basta naan si Mama Mary ninyo, dili kabalibad ang tatay, ang si Kristo. Tanawa, God. Tsaka sa may proof ti na Father, atong kasals ka na. Anak, wala sila'y bino. Unsa may mahimo na ako kanimo o kanila. Dili pa panahon nako sa paghimo og milagro. Just imagine ha, dili pa panahon. Pero tungod kay ang iyang inahan ni hangyo, dili kabalibad ang atong Ginoong Hesukristo. Amen? Muna nga, bisan unsa na to kabugoy, bisan unsa na to kaway klaro, bisan unsa nimo kalibakira, bisan unsa na to kamirasol, no? Ha? Pray the Holy Rosary. Imagine na kamuro na ituyo niya. Usa sa iyang mensahe. Pray the Rosary every kusgabi. Pray the Holy Rosary. Ang inahan na nato ni hangyo. Saro naman po. Inahan. Rayna sa langit ug yuta. Pag human nakugtok, lipay kay asawa. Oy, Father. Salamat kay Father. Ano man? Ang akong bana, Father, nga dili tig rosaryo. Ang akong bana, Father, nga dili mo sabat. Siya na'y mulid karon. Muluhod pamingtanan, Father. So, una kay di man kumuluhod, niya ingon siya, luhod ta. Luhod sila tanan. Nga naman, na kasabot na siya, unsa di ay kaimportante ang santos nga rosaryo. Kanong balik-balik man na, itong insect, ganahan siya mahuman dayon, paghimahi ka man balik-balik. Karon mahuman dayon, yung itong insect nga negosyante, no, maghimahi ka man yan, puno ka sa grasya, Santa Maria, siya, parihula, ano, human, oy? Maghimahi ka man yan, puno ka sa grasya, parihula. Nga numang balik-balik man na, kay ang atong sala, ang atong bisyo, balik-balik. Kinahanglan siya devotion, aron mapulpog ang atong balik-balik nga sala, balik-balik nga bisyo, balik-balik nga pagpanglibak, balik-balik nga pagpangdaot. We need repetitious prayer.
to destroy our repetitious vices or sins. Nasabtan? Yung butong kan, God is one word is enough for a wise God. Yan ang balik-balikon, pamana. Isa nga, pastor, kung mukaon ka, kausar ka mohungit, di juga mo balik-balik. Sa balik-balik. Mau lagi. Pagkaon ko na sa tukalag, hindi, balik-balik ko na to. Nya kung kausar ka mula kang padung uli, makakabot ka. Adik, bawal balik-balik. Adik na nako balikon. Kausar dyan ko mula ka. Nya, makaabot ta. Pamanaga ta, magbugsay taron. Nya, kausar ka mo, bugsay, bawal man balik-balik. Di ta kaabot. Mana nga, spiritual food mana, kinahanglan atong balikon. Maghimaya. Nindot kayo eh. Tanawa? Maghimaya ka, Maria. Puno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan. Ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kay si Maria ug si Jesus bulanon daw. Pamo kibaw? Na? Pamo kibaw day? Bulanon ka sa babae nga tanan. Ug bulanon man usab. Bulanon lagi, no, di si Buano, bulanon, no. Kay ang senior sa tuninyo kuno matud padirpan niya naghawid og kalamay. Tag 20. Ugoy yun sa padirpan niya. Wala nga nalipay ba mo karong gabi una? Namli lain nga lugar, no? Uban sa Mindanao, napoy uban sa Cebu, ni bisita sa to parokya. Sign na nga gutom kita sa kamatuoran. Amen? Kaganina dito sa office, nitambong dito from Bukidnon, Siquijor, gikan sa lain, Leyte, Cebu, sa to office, mga 150 katao ni bisita nato dito sa office, no? To empower them. So kitang tanan pwede ta maka-deliverance cares, confession, natay time mo adore, namatay adoration chapel dire. Very good. So find time before mo simba or after sa pagsimba, find time, tinapulan lang. Bisag 10 minutes. Naluhod, raka dito. Siya may buhaton ako, Father. Hilom ra. Pamati ra. Yung sa'yo yung mag-ampo ta. Lord, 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 Lord. Tabian na, oy. Pwede bag mamiyati ra dyan ka. Lord, nung saan imong gusto para nako. Yung sa may sign nga, makasunod na siyang kabubuton, manang mabasa tag Bible. Asa ka? Mag-reflect ka. Hilom ra ka. Amati ra kaniya. Pamandungin ninyo ang Ebanghelyo. Anha mo makakita sa iyang mensahe nato tanan. Amen? O nya, before mo adto sa inyong trabahoan, o basa mo sa Ebanghelyo. Pinakanindot na. Before mo tindog, luhod mo daan. Luhod. Cellphone mo itong kwaon. Let us start our day with God, not with gadgets. Hoy, ano sa to? Let us start our day with God, not with God. God bang po na? No, gadgets. Manang, before luhod ka? Luhod lang, 2 ka minuto. Hoy, ako lang ni time man eh. Luhod na ko, Lord. 2 minutes na. Ayaw na yung pagsulti, luhod lang. Lord, salamat, Lord. Buhi pa ko, Lord. No, yung tanaw po mo si mga anak, ay salamat, Lord. Buhi pa ko mga anak na buutan. No? Nya ako pong asawa nga kugiha, bahan na nga kugihan. No? Buhi pa. So, everything is grace. Dapat magmalipayon ta kada adlaw with grateful heart. Amen?
Malipayon ba imong dughan ron? Malipayon ba imong huna-huna ron? Dapat magmalipayon ta. Problema gamay ra na. Matud pa ni Freddy Aguilar, tawanan mo ang iyong problema. Kaya gamay ra mang problema. Ayaw pa apikto sa problema. Nga naman, dili mawa ang problema. Mamatay na lang ang na problema. Naaga pun iyang problema. Nga nung problema mo ka? Kita ko caption ba? Ayang problema, utang, ako kay dire, gipasaan niya. Yang problema, relasyon, broken-hearted, yang problema, lagi pampasaan niya. Lord, tabang Lord. Daghan na kayong bag nga problema ay ang ipasaan. Ningon po Ginoo, bugo, ibutang ng bag sa problema para mugaan ka. Imo man ang gipasaan, edi ibutang. Iyang ibutang ang mga bag, edi igaan. Kano man, life is not a problem to be solved. Ano sa to? Life is not a problem to be solved. It is a mystery to believe in. Ang kinabuhi, dili problema nga pagasulbaron. Misteryo nga pagapuyan. Unsa ang kinabuhi? Misteryo. Dili Mr. Ong. Di pod Mr. Lim. Di pod Mr. Oy. Mr. You. Insik din yung kinabuhi. Dili masabtan. So mana cares, adoration, mana mo ato ta sa Blessed Sacrament, hilom ra ka dito. Hilom ra ka. Ya pamati. Rosary, ya simba, dugangi imong pagsimba. Kung masakiton ka, dubliha imong pagsimba. Kay source of healing ang Eucharist. Ang ikalimang S, sacraments and sacramentals. Kanang atong i-bless karong gabi una. Amen? Ang holy and exercise oil, i-consecrate sa inyong mga apo sa ilang senses. Ayaw ninyo i-curse ang inyong apo. Ayaw ninyo i-curse ang inyong anak. Ayaw ninyo, dili na to i-curse ang atong mga ginikanan. Bisag, wa ta kauyon silang batasan. Consecrate them. I-consecrate nimo imong lula. Kung wala na siyang huna-huna, i-consecrate iyang mga senses. Sign of the cross. Unya, tiban ini peaceful ta. Father, peaceful man mi Father. Yan may sikrito ninyo. Wa may tingganay. Nagbungol man mi Father. Ilan na mi kabuan, way tingganay. No, tanang pare, kinsa may way kontra dire ipataas ang kamot. Itaas ang kamot tong 102 years old. Ako, Father. Wow, grabe si Lula. Wa jud kay kontra la, wala na Father. Sa may sikreto nimo? Hagbay na silang natigbak, Father. Naunag katigbak, Father. Munang wa na ko'y kontra ron. Muna nga, sacraments and sacramentals. Cares. Kinsay makahimo sa pag-deliverance sa balay ang tatay. Kinsa nga tatay or nanay. Kinsa nga nanay or tatay makahimo. Bisag di tatay, pwede ta makahimo basta ato ato property. Kanus aman kita makahimo sa pag-deliverance. Una, nabunyagan ka. Check. Check. Nakumpirmahan ka. Check na po. Nangumpisal na mo. I-apil o kumpisal inyong habak. I-apil o kumpisal ang inyong pagpadugo o baboy sa inyong balay. Kaya mo man hinungdan ng occult spirits nagtuyok sa balay. Pagpaglubong o mga sensiyo sa pato inyong gipanglubong before mo tikad sa inyong bagong balay. Ubang occultism, pagduol og tigpahimad, apil na against sa first commandment na.
confession nya kinahanglan mo simba ta kanunay Eucharist, reception of the Holy Eucharist. Unya kung nag-live-in ka, dapat magpakasal ka before doing the prayer of deliverance. Dahil among usa ka igurot. 17 years na sila nag-live-in. Ang iyang bana, usa ka military. Yan na naman sila sa Carmen ron. Assign iyang bana nga military. 3 months na siya kapinway to bisan usa ka minuto. Grabe na. Ako gani, kung tarong akong tug sa sang adlaw, kapoy jud ko. Pero wa siya kapoy. Kung basig nasuyop ka, sis, kusog ra bang drugs ron? Minilyon ra ba ni, nabalaka na yung taon si Bishop Abet, si Bishop Daniel Parcon, sa si atab aning drug sa atong palibot. Naghatag silang pastoral letter karon. Saan na to pagsumpo ni kinidaghan man. So mo nga unsay angay na tong buhaton? Ano sa to akong last nga gisulti? Ha? Ha? Unsa? Ay gurot. Nawa mo ko Ay gurot nga 3 months nigasto na siya so sa 3 months og 100,000. Bisag usa ka minuto wa siya itog. Bisag segundo di siya katog. Nato na sa tulog kalbularyo. Ako sa giingnan, sis, ang kulang ninyo kay 17 years naman mo, what na dyan na question. Na civil na sad mo, nindot yun makasal mo sa simbahan. Na simple na God. Ako'y nagkasal nila. Di ba sila pakasal sa Valencia? Kaya ba mo? Deliverance na ko siya, gipakumpisal. Pag uli niya sa ilaha, 2 or 3 ka adlaw, sige ra siya katog. Giinjikan siya, before giinjikan na siya para katog sa psychiatrist. High dosage na nga pangkatog. Di ba? Tusok dito na magkahapla. Siya, siga kay pang mata. Ingon ang doktor, dili na ako kasabot. Pero gi-exercise na to, daghang demonyo sud siyang lawas. Nag-decide silang magpakasal. Ako pa dyan nakakasal, i-follow ang procedure, simple kayong kasal. Kaya ba mo pilar may kabuk? Mga pura man siguro may kabuk ato. Simple like yung kasal. Yung sinitabo nila karon, completely healed siya, completely liberated. Ito pakpakan ang Ginoo. Unya yung bana, makadeliverance naman. Kaya nakasal naman sila. Kinahanglan kasal sa pari. Pananitan ng live-in pa mo, ang imong lola, imong lolo, may ato mong pa-deliverance. Ang katabang na hangtod, makadawat mo sa hingpit, sa sacrament. Nalipay ba mo karon? So, after ayaw mo kahadlok sa yawa. Yawa hadlokan. Parang napildi na sa Ginoo ang yawa. Pildi na siya daan. Daog na tadaan. Tumbanan ra nato ang yawa. Amen? So, karon, mag-bless ko sa inyong mga religious items. Okay?